Basta yung bati la. Lain pa niya kami nasa klawas. Lautan di ka la. Wala, ilutat. Ay! Sakit ko ka na tayo. Hinaya ko doon ko. Okay. Ano na ako na. Urut lo. Ano ka? Mukha na. Urut to. Ayaw na pagilagtay ba diha kay kuan. Banyo si pagdagan ay pag sudahi po. Gusto na nakita anak tayo. Hindi ka makamakul ang uma. Hinay-hinayan would have yun. Ya, sawak. May. Ya. Lagi sa ikan dua, di na sa pinom. Yani. Lagatas na lang. Pwede na may ako. Ang patong dahil yung kayo na ako ay tambal na. Pwede na may bata. Dili, ka burot tiyan. Nah. Hindi pa dalay mo ma'am ang kwarta pagpalit ang berbrand. Ang muhara. Pagkangin mas berapon. Buruk juga bay. Asa doon yung burot? Terus. Ilargo diri sa bukton. Umubot ba niya? Umubot ba niya sa hawak? Uy. Sakit lah. Bukton sakit kaayo eh. Sa plase isa. Guman lah, paliti ko gatas lah. Isang gatasa. Berbran. Sanggup. Ilan ba ganyan kape? Unyara maabot ng imo mama. Kabugo man kape daw lah. Lo. Bawgaw na daan. Kawag ko. Ayaw balik-balik ka ba? Maghilot gani. Din argo diri-dili kay dinira permi ka ni may bunog. Kada po siya kay murag pinaspasay paghilot ka ng mura bito na mag-adlip bito lamas. Oh, plastic kita lo. Alam straight ko. Puyo. Ngayon kita na pamukmukon man. Dire! Balik tayo ko lang na. Kapoy, sige nga po, panimot na ko ba? May kapoy maglaba. Iulit yun to 250 gani ha. Agoy, Ginoo.
Ibalian na mahinuong ko kay datugan dito. Tudahan. Mura siya magitik ba magilot handog ano mura gitikon ba niya? Sige. Ayan ipagbiraha kay makbugto. Kanarang upat. Ayaw! Unsa gudang ko ana na? Ano to ah? Di na mo luto. Oh. Dili na ang muto kay humanan ako na dito sa siki. Oh, dugayon akong luto eh. Kantay o di mo luto ah. Agwi. Ayaw na lang kay base makbugto. Luto mo lagi. Luto kay mo mangilubag. Ayaw na kay mapiang hinuuna din ito hinong makalaba. Kana niya ay namurot na. Hospital. Ipasaka man maghilot. Musakan hay nun ang sakit dili mo lugsong. Anak! Horse. Purot naman yung mawakang imo kusog hinay-hinay lang na wakay. Happy ni anak kay Gandog goy. Anak daos na ko. Yapin. Adto ka sa sikihan. Kas! Pagdali! Wa pa oy. Ano? Wa pa gani na maana-ana. Anak kay ka ng mga ugat mga sakit. Hinayay pod. Yan ang mga lutahan. Kana hinay. Hubag na. Sim gibati lang. Kaya laging kakapoy sa ako lawas. Sa mga magbalik-balik maning murag init dito sa ilong. Sige naman tanak ko. Tomorrow pares tomorrow. Tomorrow na dyan ko try kay basin ang UTI. Pwede ko berbran na ba? Berbran everyday. Minsa? Na-exercise diya ako kung tanag pila na. 20 mo na. Jis lang ko. Jis. Hawa diya. Asa naman ka? Ulit. Huwag pa manahuman. Higpa na imo tubig diya. Ibang ko. Ayaw! Ambi! Yabo sa imo baga. Si pagtimpla o kape imo yabo. Mga gatik-tik, mao ni akong giinom nga gatas. Ako purubahan ni pag-inom kay di naman ko mainom og tanduay. Kanina lang ako. Ensure Gold. Kinsa pa tong nagpadala? Si Ma'am Melanie. Ma'am Milani, salamat dahil na-insured akong gipalit. Ako, isa lang kalata akong gipalit kay. Basin yung di ko mo yun, ibalhin ako og Berbran nga, adult. Nya. Na ang inom naman ko anig gabi aganias kadlawon. Sa may gibati. Sa may lasa. Lami man basta kainit pa imo na imnon. Dili siya laig lasa. Di man lahi ra tong golden Anlin. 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 Salamat. Ma'am Melanie. Asa na po ka? Asa
tawa ko. Asa ka? Ha? Liga. Liga, bitaw makapalit kang bugat anang imo niligahan. Pamangga po abot la. May abot. Baitag pag uli ba kay nili makakilong bugas. Sige ba ingon nga pustaanay daw. Ingon siya nga pustaanay kwartahay daw. May mama. Nicole. Sa inyo? Ha? Nabelo si Ramram. Uy. Pinky.